Mayong buntag na inyong tanan. Ang salmo nga atong nadungog karon nga nagkanayon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw ang maayong balita. Ang pangutana, unsa mang balitaa nga atong isangyaw? Maigsoon ko na ni Kristo, una sa tanan, isip magtutuo sa atong Ginoo, ang balita nga ngayan nga atong isangyaw nga adunay gayoy Dios diha sa kinabuhi sa tao. Amen? Amen. O diha sa itong pagsangyaw nga adunay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao, ug ato usab kining gikinabuhi adlaw-adlaw, kining maong mga butanga mauni ang maghatag kanato og direksyon aron ang sigpit nga pultahan nga atong pagapasudlan sa tukma nga higayon dili maglisod ta og sulod niini tungod kay una sa tanan ato manggisangyaw nga adunay kinabuhi sa tao ang Ginoo o dunay Dios diha sa kinabuhi sa tao. Maigsoon ka na ni Kristo, ang sunod nga pangutana, ato na bang nasangyaw nga adunay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao? Nasangyaw? Wa pa. Maayong buntag na inyong tanan. Kung wa pa, ang ayan nga mag-uol. Apan kung nasangyaw na, ang sunod na itong ipangutana sa itong kaugalingon, ug ato ba ning na-sustain? Kay kung wa na ito masustain ang pagsangyaw ug pagkinabuhi nga adunay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao, maigsuon ko na ni Kristo, ang ayanta nga mabalaka. Nganuman, tungod kay kundi na to masustain kining maong mga buhata, mausab ni ang makaingon ngano nga maglisod ta og sulod aning maong sigpit nga pultahan. Maglisod gyud ta og sulod aning maong sigpit nga pultahan kundi gyud nato masustain ang mga buluhaton nga dunay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao. Ang pangutana, unsaon man nato pag sangyaw nga adunay kinabuhi dunay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao? Gipanuman ta sa tong Ginoo diha siyang pag-ingon nga higugmaa ang imong isig kataw sama nga imong gihigugma ang Ginoo. Unya kun ato ning nabuhat agig paghigugma sa tong Ginoo, ato usab kining dalhon diha sa atong pagpangalagad sa katilingban o sa komunidad nga naata nahisakop. O diha sa atong pagpangalagad may gisuon ko na ni Kristo, doon na gyoy mga gasa nga gihatag ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ug diha sa atong pagdawat niini, wa ta makalimot sa pagpaambit niini ngadto sa atong mga kaigsuonan. Na kung nakahimo na ta niini, ang ayanta nga malipay. Apan kung wa na to ni masustain, mauni ang atong kabalak-an kay maglisod gyud ta og sulod aning maong sigpit nga pultahan. Maigsoon ko na ni Kristo, tataw og klaro kaayo nga miingon ang atong Ginoo nga dunay mangabot sa nagkadaiyang suok sa kalibutan nga motambong sa talad kan-anan. In short, from east to west, from north to south, dunay bulog sa katawhan nga makatambong aning bangkite sa Ginoo. Mamanggani nga di nato ikakugang kining tubag sa tong Ginoo sa simple o giyano nga pangutana aning maong tao diha sa Ebanghelyo. Kay mingon ang tao, Sir, jutay rabay maluwas? Apan unsa may gitubag sa tong Ginoo? Lapad o guwanang ang kahulugan sayang tubag kay mingon man siya
paningkamot kamo nga makasulod kamo sa sigpit nga pultahan. Nanining maong pagpasabot sa Ebanghelyo, mga igsuon ko na ni Kristo, unsa may bunga nga atong mapupo og makutlo ni ini. Diha sang pamalandong, una, nga ato nang nasangyaw nga dunay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao. Ug ato na usab kining nakinabuhi. Ang ato ana lamang ni ini nga atong masustain kining tanan. Kay diha sa bagingon sa atong Ginoo, paningkamot kamo, ang ipasabot sa atong Ginoo ni ini nga paningkamot nga makalahutay mo sa kawalahian, kay ang pagpaningkamot ug pagkamalautayon nining kinabuhia, diha nato mapupo ang bunga sa unsay atong nahimo nga gikahimutan sa atong Ginoo. Maigsoon ko rin ni Kristo, diha sa panaw sa atong kinabuhi, managlahi ang atong giagian. Managlahi ang panaw nga atong gisumay. Apan ang maong panaw, ang Ginoo nagatawag og makanunayon nga nag-imbitar kanato nga makatambong gayud kita nining talad kananan. Bangkite nga iya gayud nga gisaulog ug iyang ikapaambit natong tanan. Kitang tanan iya gayud nga palingkoron nining maong talad kananan. Apan sa dili pa kana mahitabo, gipanumanta sa tong Ginoo nga maningkamot aron makalahutay ta. Ang pangutana, unsa may atong pagabuhaton aron masustain nato kining maong mga buluhaton. Diha sa pamalandong, maigsuon ko na ni Kristo, abli ang atong kasing-kasing, abli ang atong kaugalingon sa pagtinabangay. Sa katapusan, mga igsuon ko na ni Kristo, kining Ebanghelyo nga atong nanungog karon, ang ayanta nga malipay, kay naagyud tay luna, naatay tagsa-tagsa kalingkuranan nga gitagana kanato sa atong Ginoo diha sa tukma nga higayon. Apan sa di pa nato ni malingkuran, aduna usab kitay mga buluhaton nga ngayan usab nato nga pagabuhaton isip usa ka katilingban nga matuohon sa Ginoo. Sa katapusan, maningkamot ta, magtinabangay ta aron kitang tanan makaabot gayod sa kawalahian nining bangkite nga gitagana sa atong Ginoo isip iyang katawhan. Amen.